Sa may nangawats kong lubi kahapon. Paminaw na ako si Butchok Jud. Atangan ako, be. Dong, di asa ka dong ha? Tara ko atangan na rin. Lamias kong utan tong sa gabi eh. O kayo? Asa magkakakuwag lubi ato? Maara to? Pagtarong nga basig nangawat ka. Alagi. Wa ba gid ti katudloig pangawat kay di gid na maayo ay gyud suhid ni. O, di ko Merbin nga. kumusudan na. Pagkakawata na Ginoon. Kani. Kana ako gipaabot to. Hoy! Ano man? Kami nangawats kong lubi gahapon sa. Di, ay gyud may pasangin li kay di mi parya nimo. Sige na diya. Tarungan na imong kinabuhi. Ikaw di ka magsagad pa masangil ha. Ikaw gagita-gita. Isog ka? Ako gagita-gita. Ug isog ka, isog ko. Nya, saman. Diri na to tapuson? Ay sus. Ako'y bahala ning Merbin ha. We, sure ka? Gamahin ni mong glawas eh. Let me handle this. Tumog ka mo rin na igsoon? Kaya na oy. Kamaya na. Isog ko, bakit? Nya, unsa man? Ikaw ni. Woo! Woo! Are you kidding me? Meanwhile. Kita. Sige ta. Utang na sige ta ha. Sige, kagamay anang imuha. Oh, bahala No. ka may pero mahal man ha. No! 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 Oh, sige ta oh. Gutong. Kaya nimo na. Sige, sige.